kanato sa kalig-on sa pagbuhat sa ngayang buhaton, samtang kita mga buhi pa. Ug dinhi niining balaang kasalugan sa pulong, alang sa atong igsuon nga namatay, atong pamalundungan ug hinutukan ang kinabuhi ug ang mga pulong ni Kristo. Uban sa paghalad sa atong mga pag-ampo, alang kang Dominador Senior, nga mipanon na sa laing kalibutan. Palihog manindog ang tanan. Lord, ginto ang Ginoo, uban sa mga pagpapawi, ang kalipay kaisipin, ang Ginoo laking hingpin. Lord, unta ang Ginoo, uban sa mga instrumento, ang kalipay kaisayaw, uurang adlaw. Tuwan na ang gitara, ipalanog na ang trumpeta, ang Ginoo sa gugma, pasalamatan ta. Tuwan na ang gitara, ipalanog na ang trumpeta, salamat Ginoo sa imong kaayo. Sa ngalan, sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang pulong sa Dios may kahayag sa atong dalan, tultulan ang tagitan niya sa atong mga agianan. Mga igsoon kada ni Kristo sa makausapa, maayong gabi, kanatok tanan. Maayong gabi, Isa. Di na niya kita karon